Paita ni pagpuyo nga. Ang atong pares ba, ang atong asawa, di kasinabot. Sus, mo yun ay kontras kung buot yun. Makikigyaw-yaw. Lasan lang ta. Mura biyag gwapa, di ra ba? Sus, bisig binaan nila kung hitsura, sus, puri gabasan. Di isa kumugukon niya, suwaha, oy. Tuo, resiyag. Di sa tagitag mga lami-lami ba? Jesus. Nganom na yung magkabuwag. Kanang upat na mga anak, kanong nagtagduha mi. Bahala na. Basta karon prangkahan na ako siya nga magbuwag na may hindi na ako kaya yung batasan. Bahala rin. Tuon be. Ay, kapungot akong bana. Oy, sus. Kada adlaw na lang dyan. Sige, ulbo akong dugo. Wan adyan mi kalipay. Puro salang away ng amo ang pagpuyo. Ay, sige lang pabadlong. Uy, urti mo pabadlong. Sus, kapuya. Padong na dere ay. Ang daggoy biya. Susurok na siya. Kumikitan. Pantay. Dali, dali kay pabuton di kagay. Bakira itong tatag. Pagdali diha. Pinatay suryahan. Siktigsi. Sige. Surya yun. Ako ba? Ano siguro malipas ng pagpuyo ay? Ay, ikaw rin. Mas nagawa ko'y kalipay ni mo. Aw, naramday na. Kay sus. Huwag kay laing kon. Sige, babadlong na ko. Napapadlong. Ikaw rin yung nagpapadlong. Bisig ikaw mo yung nagpapadlong. Ano siya ko babadlong no? Kita break ka na kung babadlong ko. Ay, gani oh. Wala mo kita magkasinabot kasi itong pagpiyo. Sus. Oo. Bala ko. Di isa kumugukon ni mo. Ni ba? O nga, nagtopo di ka bugokod ko nimo. Kinsab sa kapara kong bukoron. Sus. Ay, sus. Biyan ni mo. Bisig nagtuo kag di na ko kaya nga mawa ka. Ang ano, basta nagtuosad kang di pa na ko kaya. Kaya sa nako no? Aw. Wala akong ganahan ba? Kay parihatag mga una-una ba? Oh, may na Kasi lang. magkapariha sa duritag desisyon niya. Oo, may na lang. Basta natin kaparehasan kay kasagaran di man ta makasnabot. Basta karon makasnabot ata. Ay, kani. Padoong kita ng punto ha. Oo. Total ako. Sus, buol na kayo. Kung sige na katubag, sus. Na. Labaw pa kung napulaan nimo. Dili ang kong malipay gani. Bisa pag nagsikit tas wa na jud spark. Quick spark. Wa na kuryente. Pagkuritihan, tiga. Sabi ni mo, no? Oh. Nagsigil mo kita glali, sige tag-away. Oh, sige. Dayon. Mas maayo Na. pag ato na lang. Wagon ba ang atong pagpuyo? Alsos na ramday na. Umano kung gusto mo. Sige. Ko na huna ka na. Sige, magbuwag ta. Oh, sige. Upat na tong anak. Oh. Tagduha ta. Usay mo laki, usap mo babae. Mao sa kuha. Oh, sige. Sige. Ako ato si Tisay, si Tisoy. Haya-haya ni mo no. Pili-pili pa ka imo pangipili ang dili mo. Oh, kay ba kasi mong asawa? Ako, manggihatagon ko nga pagkabubay. Oh, natungod sa ko pagkamanggihatagod. Naluoy man ko nimo. Kaysa pila ka tuig nga nagtipon ta, wa man sud ko nimo dagag anak. Di nagpatabang na lang ko ni pare. Oh, unya. Mao di ay. Oh, sa may mauni ay. Nagbudhi jud ka daan pa sa una. Uy, dili na budhi. Gitabangan na ka nga malipay ka at anak ka nga. Naa kay anak nga gwapo o gwapa. Bahalag. Sus, dili imuha. Mao di na sige gagawin ako. Palayo. Di ko gusto makakita si mong dagway. At tubangan ako. Bahala ka, mag-antos ka niha. Leave me alone. Diyan, sabi ka nga, nagtuon ka nga. Mahangol ko ni mo, diyan na kayo. Che! Jesus, ay. Ikaw ay kawayakan. Totoo sa aking panen. Ngunit ang ika'y yakapin. Naglalaho sa dele. Ninais ko mapakita. Ninais ko malaman mo ang mga paghihirap. Pili-pili pag mga dili ako ang Ikaw ba yan? Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking panen.